karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Kinuko, nasuko pagayo si Laura nako. Dali ko pirma kini mga pirmahan ng mga papeles. Hindi ka man ulion ko rin siya. Basin ko sa iya buhaton. Nasuko na ba siya nako? Yan lagi akusahan man ko ni Laura. Ngawa man ko nagbuhat ang dautan. Uy, babaeng nihapuhap sa kumbuhok ug nihawak sa kong agtang. Laura, usap nagkihimo mo na ako. Mami, nganong naghilak man ka? Pasagdi lang una ko, anak. Nahiubos lang ko. Kinsa man ang imong ikayubusan? Ang imong amahan. Si Daddy James? Nga naman. Nagdala kitag daghang tinina. Mulayas ta? Atong biyaan si Daddy, Mami? Biyaan ta siya, anak. Biyaan ta ang imong amahan. Hanatan niya mahala, Francil. Kalaban sa Mami. Oh, kasakita. Ang Mami, akong, Laura? oh. Mami, nga naman ka? Ginoo ko. Nga naman ka? Nawala, Francis. James, nga nung nahimo man kini. Nga naman. Laura? Laura, mahal! Day, haid ka man! Francel, anak! Francel! Ganyan ako nagtawag sila mga ngana. Mapanuagin sila. Kimpiha lagi ko nila. Wala ako ba nila mga sinida ganito sa aparador. Gusto, tanawin ko ang usa kasakyanan sa likod. Kung pa ba dito sa likod sa bahay. Ang ubang mga katamang tawagon ko. Agos lang po tanon kung hain si Laura. Wala ang sakit. Milakaw na ginagad kong asawa na si Laura. No, kinaglang pagitaon ko siya. Dili ko gusto mabuang ng akong pamilya. Dili. Uy, igong hinugdan nga makigbuwag si Laura na ko. Di lagi ta mabiyaan ni Daddy, Mami. Balik ta ni Daddy. Dili na ko makigbalik pa sa imong amahan. Makigbuwag na ko niya, anak. Muli ta. Ato man biyaan si Daddy nga. Waman si Sa. Doon na si Sa, Francil. Nangabit siya. Doon na sila ang babae nga kimahal. Oh, Nasa ila yung uyab. oh, oh, Francil. Mao na hinungdan nga mubiya ko sa imong amahan. Biyaan ta siya. Dili ko mo to. Dili ko mo to. Buutan na akong Daddy. Buutan siya. Francil. Mami Laura, layon man kita. Nato nag-agisa. Tunga sa dagat o sa bukid. Ayaw ka bala ka, anak. Moabutar kita sa tungatuan. Nagpangutanan ako kung asa dapita ang atong atuan. Matultulan na nato ang panimay ni Mama o Papa Andres. Nadlok man ko. Wa naman ko kakita ulan si kanan nga nagdagan. Tuod. Unsa naman dahil kining atong gisubay nga dan? Hala, Mami, asa naman taagi ani? Oh, dili! Dagat ang among gisangkuan. Mubalik ko sa agi. Patrason ko ang sakyanan. Dili.
atong kilid. Dagat yapon. Gituyukan ta sa dagat. Asa na matagya ni? Nganong niya man ta dinhi? Dili. Mami, di na kita kagi. Kung madaghan ng tubig, malumos kita. Di na mahitabo. Makalingkawas ta dinhi anak. Mami, nadlo ko. Ingon bitaw ko mabalik ta. Di na tubiyaan si Daddy. Tanawan na. Ayaw na kong basula ha, Francil! Gitiawan ta. Kitiawan? Unsa man ang kitiawan? Dinhi ka lang una, kay mangita kong kaatong kagian. Mami, hapit na ba mangit-ngit? Tingalig, unguon ta dinhi. Madlo ko. Dinhi ka lang, Francil. Ayaw gyud pagbiya ha. Mangita kong paagi nga makalingkawas ta dinhi. Wa ko'y nakitang karsada pa ingon sa gawas. Ni ami sa hawan og gipalibutan ni og tubig. Wa ko'y taong nakita. Aron ako mapangutana. Inday, Oh, ikaw? naadlo ka na ako. Wa ka man kung magtingog. Igo ka ramang mitutok na ako. Naadlo ka na ako, Inday. Kuan kinang nakalitan lang ko. Mao ba? Nanginhas mangguko din Liao, nakakuha gyud ko gamay kinhason. Di ay ako nakuha litob. Nakitaan di ka. Imo ng puting auto. Oh, Ug may kauban kang bata. ako ng anak. Anong naaman mo din Nasaag mi iyo. Magpatultul unta ko nimo kun asa miagi sa akong anak paingon sa karsada. Kanara di ay. Dumduman di ka kung asa kaagi. Salamat iyo. Dali. Salamat. Sunod na ako. May kuyog si Mami ng tiguang. Nga may kuyog man siya. Iyak ang biyaan. Magbantay lang ko. Basing mabiyaan na nung ko. Pero, di isip tingali ko biyaan ni Mami ay. Maghuwat lang ko niya din sa auto. Nganong mihunong ka sa paglakaw? Magpadumdum ko nimo sa agianan paingon sa karsada para makabiya na mi dinhi. Pero padung tanan ang nagtapok nga mga dagkong bato. Ako'y sunda kay ako'y mutudlo nimo sa agianan. Nahinumdum ako. Mao kini ang nakita ko sa akong damgo. Dali na. Dili. Kinahanglan mo palayo mi sa akong anak din dapita. Mubalik ko sa sakyanan. May kalit pagkulpang akong tugan. Asa? Ay! Kalit kami tunga sa akong atubangan. Kalayan ni mong naong. Napuno sa batang imong uhog ang imong naong. Kada ko si imong babaw. Naglabaw ang imong hait ka mga ngipon. May silik ka. Ayaw pag-atras. Ayaw! Ayaw pagtuon na ako! Ayaw pagtuon na ako! Ayaw! Francil! Ayaw magawas! Balik sa sakyanan! Tagunti ka dito sa laom sa bato. Ang imong paan! May pilit sa akong bukton! May pilit ka ng imong paan sa akong bukton! Buhay ko! Dili ka buhian. Kinahanglang makalikuwas ko gikan nimong patuwa ka! Oh, si Mami! Giguyod siya sa batik naong! Unsaon na si Mami! Mami! Kinanatabangan ako si Mami! Mangita ko paagi nga! Ako tabangan na akong Mami! Buhay ko! Ayaw ko kuruya! Kabutod na diha sa may kabatuan. Dili ko! Buhay ko! Manuoy ka! Baksit na akong panitungod sa kapilit si mong paan! Buhay ko! Manuoy ka! Ang lang madati ka sa may bato. Ayaw! Dali ko masoda! Patiaw na ko! Una ko namang madradya sa
Sod ka nang nagtapok ka mga bato! Pero nasab ko niya. Ang sakit agad sa akong bukton. Naguyod ko! Magunit ko sa mga bato nga akong mangyan. Kapos ka yun niya! Nakadabog ba to? Musunod ko niya. Karoon, ipukpok ko kining bato sa imong ko! Nagtatawa lang sa akong kibuhat! Pati ka daw! Huwag maibok ni mong babae tungkol sa kapatay sa mong naong! Nasuko siya! Ang kapatid nila mo yung pinun ako! Salamat kay... Ay! Salamat kay talikong nagkaupo! Kasakit! Batik naong wapo ko! Sige! Ingnon di kang gwapo ka! Uli mo kong buhian! Buhiin ko! Dili! Batik kang naong! Batik kang naong! Lagi ko batik naong! Pinangangi ang babag! Pinago! Iya ko pakusod! Ano? Ano may padayon ng pagpangkos mo ko? Si Francil! Ay, dagot eh! Francil! Ayaw pagdool, anak! Ayaw! Dagang bata ka! Uro to si Adlip! Ayaw! Dagan, Francil! Dagan, anak! Dagan! Ginoo ko! Ayaw! Ipilit mo sa'yo ang kamot! Ginoo ko si Francil! Ang gunting! Naglayan sa mata! Ako kabuto na! Ako bunton! Nanas ako kamot! Isa ka mong duha! Ay! Nakpas ka niya! Naisa, Miss Francil! Dolo ko sa inaw! Kinintalinis magkunting itong kagkusi ang mga mata! Kini! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!